Okay, mayong kabuntagon atong tanan kutob sa mabog nato karon ini oras sa kabuntagon no. Atong ipaabot ang ato ang mga pagtimbayan sa ato ang mga kaigsuonan nga makadungog sa ato karon nga pulong sa Dios nga pagkatukion nato ini oras sa kabuntagon. So dito ta karon sa ato ang pagpapalandong sa pulong sa Ginoo. Okay, so ato na pagkaroon nga kuan di no. So mga nga yung bibiguhan ito. So gani kuan karon nilapas kanang sa karon Father's Day. So happy Father's Day sa tanan karon nga mga Father's Day o Happy Father's Day. Lagi. Atong ipaabot ron sa tanan nato nga mga ginikanan amahan, no? Ano pa po na kay nung tuod kay murag gahapon man gyud sing istorya nga Father's Day kuno ron. No? So usap pud kini ato karon nga mensahe ni puto kini ato ni karon pagsimba din ato ni ipaagi live kay recorded ni kay giagi ko na itong live kay lain kayo ang kuan sa internet magputol-putol muna nga katong magigsunan karon nga nagakuan na to sa live murag kung yung pagkiling kuan na to kapadung kuning dapit sa hapon no. Okay, so nini kabuntagon ato ang sayuhan na itong isgutron kining nagkalabutan sa pulong sa Ginoo sayo nagsugod no, nag-aawit pagka kanina mga supato, alas 8 pa rin tanong, so isa yung tagay kung itunong na ito untog nga alas 9 ang atong pagsugod murag balihado magunta sa atong diskasyon sa pulong sa Ginoo muna nga karon itong isayo-sayo o usap sa itong mga kaigsuonan sunod ng Domingo atong yung sayo-sayuhan ang atong pagtunga sa ito arwan igumanan kay para nga makakwanta True na ito ni, upan gani, magsugod silang simba, alas 8, niya kita nun, alas 9 pinita. No? Mao po na yung standard po, isa gani sa mga kuwan bitaw sa syudad, alas 9 po mga plino. Kini sa Ginoo, ato isa-isayuhan. No, okay, so dito ta karon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ato ang sa diskol karon kabuntagon. Makita ni nato diri sa Mateo kapitulo 16, 13 hangtod 19. Kunya ang uluhan sa ato ang pagtuon karon sa ato sa diskol unsa ang kamahinungdanon ang mga kamatuoran sa iglesia. Unsa kuno kamahinungdanon ang mga kamatuoran sa iglesia. Mao ni karon ang ato karon nga pamalandungan o pagatukion ni oras sa kabuntagon, no? So dito ta karon magabasa sa Mateo kapitulo 16. Nindot gyud kung naanam ta ang uban, no? Pero pre makaapas pa niya. Uban ang pagsuunan. Dito ta karon sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 13. Unya lampas bersikulo 19. Mao ni ang atong mabasa dinhi. Bersikulo 13 matud pa sa diha nga si Jesus miabot ngadto sa kayutaan sa Cesarea Filipos. Siya nangutana sa iyang mga tinun-an nga nagaingon, "Sige sa ako nga mao ang anak sa tao sumala sa katawhan." Ug sila miingon ang pipila nagaingon nga ikaw mao si Juan ang Baptist. Ang pipila si Elias ug ang uban si Jeremias ang uban sa mga propeta. Siya nagaingon ngadto kanila, "Apan sumala ninyo sige sa ako." Og si Simon Pedro mitubag ug miingon, "Ikaw mao si Kristo. Ikaw mao ang Kristo, ang anak sa buhi nga Dios." Og si Jesus mitubag ug miingon ngadto kaniya, "Bulangan ikaw Simon Barjona, kay ang unon ug dugo wala nagapadayag ini nga kanimo,
apan ang akong amahan nga naa sa langit. Ug ako magaingon usab nga kanimo nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining dakong bato ako motukod sa akong iglesia ug ang mga gangaan sa impierno dili mudaog batok niini. Ug ako maghatag nga kanimo sa mga yawi sa gingharian sa langit. Bisan unsa nga ikaw mubugkos dinhi sa yuta, mabinugkos dito sa langit. Ug bisan unsa nga ikaw mubadbad dinhi sa yuta, mabinadbaran dito sa langit. Mao kini ang ato ang nabasa o sa makausapan ato sa pag-ampo. Amahan mo kalangitnon, Ginoong Jesucristo, Dios, pinaagi sa balang Espiritu Santo karon kapuntagon ang kinahanglan ang imuhang pagpakiguban kanamo karon sa pag-isgot o sa pagpamalandong pagtuon sa imong balaang mga pulong. Ug ako sa Ginoo ipangayo nga kanimo nga imong Ginoong Dios nga hatagan sa kadasig o pinguha ang matag usan namo Ginoo ka mga kaigsunan nga maghatod ikaw sa kanila Ginoo nga di adunay usa ka masingkamotong pinguha usab sa pagkat-on sa mga pulong ug kamatuoran nga pagka-isgutan karon ini orasa sa kabuntagon o Dios. Lord, ikaw magaministeryo sa imong mga pulong ug kini amo kini ipangamuyo, ipangayo ana kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus nga manuluwas o Ginoo. Amen. Okay, ang ato karon pagtulon-an ng isgutan may kalabutan kini sa ato nang nabasa, may kalabutan sa pagpangutana ni Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang pagtinun-an, mahitungod kung kinsa siya. O ato karon nga nasunod sa ato ang gibasa nga ang nakatubag kung sa pangutana nga kinsa ka, nakatugma ayo magin si Pedro, si Simon Pedro ang tinun-an sa Ginoo. Pero sa wala pa si Pedro mutubag, si Ginoong Jesucristo nangutana kung kinsa kuno sila sumala sa mga tao. Ang tubag sa mga tao nagakalain-lain. Matod pa sa mga tao nga ikaw si Juan ang Baptist, ang uban nag-ingon nga ikaw si Jeremias, ang uban po nag-ingon nga ikaw mao ang usa sa mga propeta. Pero sa diya nga miingon si Ginoong Jesucristo, apan alang kanyo kinsa man ako. Si Pedro ang nakatubag diretso, matod pa niya, ikaw ang Kristo, ang anak sa Diyos na buhi. Sa maong natubag ni Juan, sa maong tubag ni Apostol Pedro, si Ginoong Jesucristo midason sa usa ka pagpadayag nga ingon pa niya nga bulahan ka Pedro. Kaya matod pa niya diri nga bulahan ikaw Simon Barjona. Ingon pa niya ang unod ug dugo dili nimo ay nagpadayag dili mo kun dili ang iyang amahan nga nasa langit. Moto nga pag-ingon dayon ni pagkumatay sulti ni Ginoong Jesucristo iyang midason pa gid siya sa pag-ingon nga ug ako magaingon nga kanimo nga ikaw mao si Pedro o sa ibabaw nining dako nga bato ako mutungkol sa akong iglesia. So kini nga pulo nga mao ni siya ang mga bersikulos Biblia nga kining gikuan bitaw tawag ani giangkon sa libuan ka mga grupo, libuan ka mga gitawag og mga relihiyon nga sila kuno ang gitukod ni Kristo ibabaw anang bato, no? Matod pa nila sila mao ang tinukod ni Kristo. Pero wala nila mahibaw wala nila matugkad ug unsa may giingon ni Kristo nga sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Now, ato nakita diri nga si Jesus, adunay daghan kaayo nga gipadayag ani nga bahin sa kasulatan. Apan ato unahon ang pipila kamahinungdanon ug haom nga kini itaw ug haom sa atong panginahanglan karon diha sa Ginoo. Kaning may kalabutan atong i-focus diri karon kada pag-ingon niya diri ikaw si Pedro ug sa ibabaw nining dako nga bato akong tukuron ang akong iglesia. So ang atong tukion una karon diri kana pag-ingon ni Kristo akong tukuron ang akong iglesia. Unsa man ang iglesia nga gitukod ni Kristo?
Matod pa sa kining ang kuan ba kanang pulong nga iglesia sumala sa mga definition sa mga Bible scholar. Ang pulong punong iglesia nagtumong kini sa mga tao nga nagakahiusa diha sa pagtulun-an ni Kristo. Ang pulong nga iglesia nag-combine kini sa pagtulun-an ug sa mga nagsunod sa maong pagtulun-an. Buti pasabot kay kanang pulong iglesia di ay mga tao nga nagakatapok nga nagsunod sa pagtulun-an ni Kristo. Karon, sa lain nga pagkasulti ang pulong iglesia gitawag na nila og assembly. Buti pasabot og panagtigom, panagtapok. Mo nay buti pasabot diya sa mga tao. So ang pulong iglesia mga tao nagakatapok. So dili tanan Ginoo nagakatapok tawag og iglesia. Example, kanang gitawag assembly meeting. Kanang gitawag og kanang basta kay daghang mga tapok-tapok pero dili sila tawag og iglesia. Ngano man kay ang pulong iglesia nagtumong lang na sa mga tao nagakatapok nga nagsunod og kana pagdagakauyon sa usa ka pagtulon-an espiritual. So buti pasabot bisan ang mga tao nagtapok dako kay pundok sa mga tao pero kung dili gani Dios ang isgutan dili gina sa tao ng iglesia. Ang tao nga iglesia mga igsoon kanang mga tao nga nagakatapok nga nagahisgot ug nagatuon sa espirituhanong mga butang diha sa Dios, tawgon sila og iglesia. Tawgon sila og iglesia sa Dios kung ang ilang kitapukan mao ang mga pagtulon-an ni Kristo. Mo nang pag-ingon ni Kristo, akong tukuron ang akong iglesia. Kanang pulong tukuron ako ang akong iglesia, nagpasabot na nga akong pormahon ang akong pagtulon-an. Asa niya pormahon ang pagtulon-an? Sa kasing-kasing sa mga tao. Muna ang mga tao nga nagkasabot sa pagtulon-an ni Kristo, gitawag sila og iglesia ni Kristo. Ganong gitawag na sila iglesia ni Kristo? Kay napuundar sa kasing-kasing anak ng mga tao ang pagtulon-an ni Kristo. Ug tawgon usab sila sa laing nga bahin nga iglesia sa Dios. Ngano man kay nagatuo sila kasi Kristo Jesus Dios, mo nagtawgon sila og iglesia sa Dios kay ang mga pagtulon-an nga ilang isunod og ito gibarugan mga pagtulon-an sa Dios. Tawgon sila ang tawag sa mga tao nga nagsunod sa pagtulon-an ni Kristo, tawgon sila iglesia sa Dios, tawgon po sila nga iglesia ni Kristo. Ngano man tungod kay unas tanan si Kristo Jesus Dios o ang pagtulon-an ni Kristo nga gitudlo sa mga tao, pagtulon-an sa Dios. Mga tawag sila iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo. So mao na diha ang mao na diha ang nakapa-iglesia sa usa ka tawo. So ato karon diri nga tan-aw na unsa man ang mga pagtulon-an ni Kristo nga maoy nakapa-iglesia sa usa ka tawo. Unsa man ang mga pagtulon-an karon ato tukion karon kabuntagon ang mga pagtulon-an sa Dios nga nagapahimo sa usa ka tawo nga iglesia sa Dios, nga iglesia ni Kristo. Unsa man ang pagtulon-an? Unang-una diri ang gitawag og pagtulon-an sa kaluwasan. Dili ka tawgon nga iglesia sa Dios, dili ka tawgon nga iglesia ni Kristo kung wala ka kasigurado sa kaluwasan. Bisag nagsimba ka og Dios, nagtawag ka sa Dios, nagampo ka sa Dios, pero kung ang imong gisunod dili pagtulon-an ni Kristo, dili ka tawgon nga iglesia sa Dios, dili ka tawgon nga iglesia ni Kristo. Unsa ka? Iglesia sa kalibutan. Iglesia mga igsoon sa kalibutan. Iglesia sa tao. Unang usa ka tawo nagsunod sa mga balaod nga hinihimo sa tao, dili siya ignon nga iglesia sa Dios, dili siya tawgon nga iglesia ni Kristo, iglesia sa tao. Iglesia sa kalibutan. So, una nga karon ginahanglan masayon ta, unsa man ang mga pagtulon-an sa Dios nga makapahimo sa usa ka tawo nga iglesia sa Dios. Unsa man ang mga pagtulon-an? Una, mao ang gitawag og kasiguruhan sa kaluwasan. Kini gitawag ng igsoon og kaluwasan. Importante sa tao igsoon masabtan ang pagtulon-an sa Dios mahitungod sa kaluwasan. Ato mabasa kini diha sa
kuan. Ato kini mabasa mga igsoon, nga mo man ang tao gyud walihag kaluwasan. Nga mo man ang tao gyud kinahanglan sa maluwas. Matod pa sa atong mabasa diri mga higala sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10, mao kini ang gisulti sa Ginoo o nagpasabot nato nga mo ang tao kinahanglan gyud sa maluwas. Matod pa diri sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10, ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. Nga mo ang tao kinahanglan maluwas, kay nag-ingon ang kasulatan nga ang tao makasasala og tuotan. Nga ang tao dili matarong. Mao na diha pagtulungan ni Kristo. Kinahanglan masayop ta nga kita dili baya ta matarong nga tao. Unya ingon ang bersikulo 23 ni Iso, ngano kuno nga dili kuno ta matarong? Ngano kinahanglan ta kaluwasan tungod kay dili ta matarong? Ikaduha, nagkinahanglan sa kaluwasan tungod kay nag-ingon ang Biblia kay ang tanan nakasala o nakapsan sa himaya sa Dios. Kitang tanan nakasala. Wala na ang himaya nato, buti pasabot ang himaya, wala ang Dios malipay nato, wala ang Dios malipay sa mga tao kay ang tao makasasala sa iyang pagtan-aw. Mo na ang tao nga kinahanglan sa kaluwasan. Kaya kung dili ka maluwas, wala malipay ang Diyos ng tanaw sa inyong kinabuhi. So, muna niya, unsa ang pagtulunan sa Diyos, aron ikaw tawag nga iglesia sa Diyos, iglesia ni Kristo, una, nakasigurado yung kaluwasan. Naluwas yung ka. Nga naman, kaya kung di ka maluwas, hindi ka matay ni mo. Impirno man yun, nakapadungan. Nga naman, nga maimpirno ang tao, hindi ka matay niya. Tungod kay ninyong kasulatan, wala na ang himaya sa Diyos diri nato. Unsa ingon? Kay ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Diyos. Mo na hinungdan nga si Kristo, kung imo basahan ang Roma kapitulo 5, para masumpad ang mao problema nato. Ningon na bala ang kasulatan mga igsoon sa kining Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Matod pa niya, apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nga ni kanato nga bisan nga kita magkasasala pa si Kristo namatay alang kanato. Nga ko mga igsoon nga si Kristo namatay tungod kay ikaw ako makasasala o kay ang makasasala nga tao hindi kamatay maimpirno man ang kalag mo to hinungdan nga si Kristo na naog diri sa kalibutan aron siya ilansan sa krus kay katong iyang kamatay mao ito ang maghatag nato o mao to ang makapabalik ba sa himaya sa Dios sa diha nga atong dawaton si Kristo nga atong Ginoo manluluwas. Tingnan niyo ito nga ano usa na gyud ang tao sa Roma 5:12 mao ni may tabo tungod niining maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala isulod niya sa kalibutan. O ang kamatayon pinaagi sa sala, busa ang kamatayon bidangat sa tanan nga mga tao, kay ang tanan nakasala. Unsay nagsaksi mga igsoon nga kitang tanan nakasala, nahilayo sa Dios ug nakapsat sa himaya sa Dios. Ingon ang kasulatan ang kamatayon. Ang kamatayon mao ay nagsaksi nga ikaw ug ako kitang tanan nahilayo sa Dios ug kitang tanan makasasala. Karon, unsa may dangata nato mga igsoon kung kita mamatay nga ang kapasayloan sa sala wa nato madawat. Unsa may kapadulngan? Roma kapitulo 6 bersikulo 23 nag-ingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao ang kamatayon, mao ibayad sa sala ang kamatayon. Mo na nga kita mamatay ta, pero kanang kamatayon na mga higala mga igsoon, dili na nagpasabot nga final payment na, dili na kita final payment. Unsa na siya partial payment. Unsa man ang ginikitawag og kanang gitawag pagpulipid, no? Pulipid sa imong kuan. Unsa man nato pagpulipid ang atong kining ang utang sa balakod. Ingon na bala ang kasulatan ng Pinadayag kapitulo 14, mao ni ang ato ang full payment nato. Unsa man nato pag full payment magigsuon sa atong makasasala sa tubangan sa Ginoo. Mao ning isulti din sa Pinadayag kapitulo 14, 10 hangtod sa 11. Nag-ingon diri, o kini siya mo inom sa bino sa kapungod sa Dios kay buhok nga walay sakop. Ngadto sa kupa siyang kaligutgot. O siya
ang puson pinagi sa kalayo kasupre diha sa presensya sa malaan nga mga anghel o diha sa presensya sa nating karnero. Versikulo 11. Ug ang aso sa ilang pag-antos nagaon ko hangtod sa kahangturan, ug sila walay mahulay sa adlaw ni sa gabii, kinsa misimpa sa mapintas nga manganap ug sa iyang larawan ug bisan kinsa nga nakadawat sa marka sa iyang ngalan. Abi ninyo mga igsoon, kini gisulti niya diri mga igsoon. Naghiskot kini sa gitawag og final kanang gitawag fulfillment sa tao sa iyang sala. Unsa may iyang kanang gitawag pag unsay tawag ana? Pag-impas sa iyang utang sa sala. Ingon naman ang kasulatan, maka-impas ka sa imong utang sa balaod pinaagi sa imong pag-antos dito sa kalayo, sa linaw nga kalayo nga supre, nga mao ang gitawag mga igsoon kamatayon nga dayon. Kanang kamatayon nga dayon, buti pasabot na magsuni na pasabot na nga pares ni kamatayon sa lawas. Ang buti pasabot ang pulong kamatayon pag-antos nga dayon. Mao na siya ang gitawag og fulfillment nimo sa imong utang sa balaod. Unsa may imong bation, no? Unsa may bation sa tao sa diha kasi mao na ang mubayad sa iyang sala. Ingon sa bersikulo 11, ug ang aso sa ilang pag-antos nagaon ko hangtod sa kanturan ug sila walay mahulay sa adlaw ni gabi. Buti pa sa kung kung kita'y mubayad sa atong sala, mabayaran nato ni pinaagi sa paglangoy dito sa linaw nga kalayo kasupre sa walay katapusan nga mga katuigan. Tungod niya alam na isuon, kaya nasa katitaman ng Diyos nga, maumang ginangatong padungan. Mao daw itong basa sa Roma Kapitulo 5:8, na naog si Kristo dis kalibutan. 2,000 katuig na ang ilabay. No? Gisulti ina mismo ni Kristo sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Kasabot na taana, bersikulo na sa mga bata, no? Para memoryado kina sa mga bata, gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaaging gihatag niya niyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili maimpirno, dili malaklat sa impirno, dili mahulog sa impirno, mo nay puti pasabot ana apan nakabaton og kinabuhing walay katapusan. Ngano man di kay ang tao mga igsoon nga wala motuo, wala mosalig sa mensahe ni Kristo, balikan nato diri nga igsoon sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 11, matod pa diri, o ang aso sa ilang pag-antos, nagaon ko hangtod sa kahangturan, ug sila walay pahulay sa adlaw ni sa gabi, kinsa misimba sa mapintas nga mananap. Pastor, kinsa simbag mapintas nga mananap palagi, pastor? Wala pa rin mapintas nga mananap nga gisimba namo. Abi ninyo mga igsoon, sa diya nga dili ka mubiya sa kadautan. Ang paagi sa pagsimba sa mapintas nga mananap nga gipasabot ini mapintas nga mananap mauna si Satanas. Ang paagi sa pagsimba sa mapintas nga mananap mga higala mao kini daotang pamatasan. Kung bati kay kag kinaiya, bato bati kag batasan, ngilad kag siting sa una-una ka. Pananglitan karon ikaw madinungtanon. Ikaw kini gitawag og mga mangingilad, no? Kining mga masinahon o tanan mga igsoon nga pamatasan diri ekonomi mabasa tag kay dili nato mamemorya ni mga daotan nga kinaiya sa tao. Matod pa diri sa mao ni mga igsoon ang kinaiya sa mga tao nga nagsimbang sa Satanas. Mao ni ang paagi sa pagsimbang sa Satanas. Matod pa niya diri mga igala sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 19. Matod sa 21. Matod pa diri karon ang mga buhat sa unod dayang nga mao kini panapaw o kaning panapaw. Kanang mananapaw mo nay paagi sa pagsimbang sa Satanas. Unsa pay paagi sa pagsimbang sa Satanas? Una, mananapaw. Ikaduha, daotang pakikhilawas. Ikatulo, kahugaw. Ikaupat, kaulag. Ikalima, pagsimba og Diyos. Ikaunom, pagbaton og abilidad sa pagpamarang. Ikapito, pagdumot. Ikawalo, dili pagkasinabot. Ikasiyam, pagpakikindigay. Ikanapulo, kapumot. Ika-11, panagkabingkil. Ika-12, mga pag-alsa batok sa kagamahanan. O mga pagbaton o sayok ng mga pagtuo. Unsa pa? Ika-13, mga pagsinahay. Ika-14, mga pagbuno.
Kanang kriminal, ika-15, paghubog-hubog. Ika-16, paghudya ka. O sama sa mga ingon niini, mahinduon niini ako nagasulti kaninyo, kaniadto ingon usab sa akong isulti na kaninyo sa miagi nga panahon, nga sila nga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. So unsa man to? Dili makapanunod sa gingharian sa Dios kadtong mga batasana nga mao'y giusag sa tao karon ining panahon na. Mauna mga igsoon ang paagi sa pagsimba sa mapintas ng mananap. No? Magaling ta, wala man rin mo simba pastor o mapintas na mananap, kay wala pa man rin makita ang mapintas na mananap. So tiyan tigay-gala, dili man mo makita ang mapintas na mananap, dili man mo makita pagkaroon si Satanas. Pero makitaan si Satanas sa imong kinabuhi sa diha nga nagbansay ka kanunay sa gitawag o batasan nga iya sa unod. Kaya kini atong pagkaunod doon mga igsuon, nauli po ni si Gamong Satanas. Sa diha nagdipital si Adan ug si Eva, ang tao na himong anak sa yawa. Mao na ingon si Kristo sa Juan 8:44, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ug buot kamo mosulod siyang mga tinguha. Kani atong mga tinguha sa atong pagka-ignorante sa kabubuton sa Dios, mao ni mga igsoon ang batasan ug taras o pamaagi sa pagkinabuhi sa tao sa pagsimba kan Satanas. Sa pagsimba sa mapintas nga mananap, o bitaw na kabantay ng mga tao nga di lang mapigil o gamay, banghag singhag. Suko dayon tapos nagbaba nga kuan murag mag-aratatat bitaw ang isuon, grabe mamaligas murag yun og masiggan ang baba, pagsigi o panganti o pagsulting mga daotang pulo, mauna mga isuon ang paagi pagsimba kan Satanas. So, kung sa inyo nga balikan na to, Pinadayang Kapitulo 14, versikulo 11. Kinsa misimba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan. So, kaning larawan may so, dili ni literal nga larawan. Kanang atong paghulakway sa dautan atong pamatasan, mauna ang picture o larawan sa Satanas. Dili nimo makita personal si Satanas karon, pero makita nimo si Satanas sa batasan o kinahiyas mga tao. No? Muna nga, kabantay mo ron, na ay mga amahan, maunay o glukos sa iyang mga anak. Nga babae, na ay nauso karon mga igsoon, kining gitawag o pagpatay. Bisan kung di mong igsoon, mag-unay o pinatyanay. Oh, doon na pagano ito, mga igsoon, nahitabo nga ang anak, iyang ipatay ang igsoon o ganyang inahan. Maunay mga igsoon, ang kabangis. Sa kaniya, ni Satanas na sa tao. Muna nga kanarapang matawanan, narapang kini mga religiyon. Muna nga, wato ka dito sa prisuhan. Kanang matawanan, nanay mga religiyon. Nagtuo na Ginoo. No? Pero mga igsoon, ang ilang pagsimba, magsoon, dili sila tawagon og iglesia sa Dios. Dili sila tinuod nga iglesia ni Kristo. Unsa sila? Iglesia ni Satanas. Muna nga karon panahon na magsoon si Satanas, nag-release guys. Pinaagi sa sayo kung hiwi nga mga pagtulunan. So, karon mga igsoon, atong padayon na, sa ingon pa niya, versikulo 11, kinsa misimba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan, o bisan kinsa nga nagadawat sa marka sa iyang ngalan. Kung sa istudan rin igsoon, nagadawat sa marka sa iyang ngalan. Mas no, sa marka sa ngalan sa Satanas. Gitawag nila og 666. Pero ang tinuod mga igsoon na marka magsoon ni Satanas, dili lang ng number nga 666. Kanang sit up sa imong una-una nga kung masuko ka, mayon ka apat yung karon. Busog kayo mo mamalikas. Mo na mga igsoon ang marka sa Satanas sa aktang unsa may puti pasabot ana ang huna-huna sa mga tao wala masayod sa kabubuton sa Ginoo, mao na ang huna-huna ni Satanas. Mao na ingon si Kristo, liwat sa inyong amahan nga mao ang yawa. Na? Mao na gisulti sa balang kasulatan. Mao na nga kita mga igsoon, kita tanang purusta imong anak. So tungod kay purusta imong anak og sit up sa una-una, gipadayag sa Dios ang iyang paghigugma bisan tag makasasala. Kung sa ingon sa balang kasulatan, Roma Kapitulo, balik ko na kung 5, taliwala sa atong kadautan.
Taliwala sa atong pagkawalay pagtagad sa kamatuoran. Unsay gibuhat mga igsoon sa Ginoo. 2000 ka tuig ang milabay. Si Kristo gipadala sa Dios nga Ama diri sa kalibutan o gilansang sa cross aron ikaw ug ako masayod nga bisan tag dautan, bisan tag makasasala, pero nahigugma gihapon ang Ginoo nato. Muna nga si Kristo mianhi diri sa ibabaw sa kalibutan, nakita nato ug nabasa nato ang iyang istorya sa kinabuhi. Siya kining nasulat ang iyang kaasuyan aron ikaw ug ako mahibalo nga gusto sa Dios nga ikaw maluwas. Pangutana, unsa man ang pagtulon ni Kristo? Una, kinahanglan masayon ta sa kasiguruhan sa kaluwasan. No? Sa Ibrahano 9:27, kung ang tao ay igsoon mamatay nga wa niya madawat ang paghinulsol, wa niya madawat ang pasaylo sa Ginoo, kay wa siya dili siya maminaw sa mensahe sa kaluwasan kay ipasulabi ang pagkareliyoso. Usay man igsoon dili mudawat sa pulong sa Ginoo, dili magpatalingo sa pulong sa Ginoo tungod kay dili siya gustong sawayon. Pati man ang mga simbahan uban na simbahan kay sige man nagpanghilabot sa atong gusto. Dili ta mo simbahan na simbahan kay bawal nila ang inom, bawal nila ang sukal. Kanang simbahan di man ta ma-enjoy ana. Unsay gisulti sa Hebreo 9:27 nga igsoon kun mauna ang ato ang sit up sa una-una. Hebreo 9:27 nag-ingon diri nga igsoon. O maingon nga kini gikatakda na ngadto sa mga tawo nga sa makausa mamatay apan human ang paghukom. Inig kamatay mong igsoon sa usa ka tawo nga walay paghinulsol, inig kamatay, pagkamatay niya. Dili pa malubong ang lawas, ang kalang gidala ng ngadto sa hukmanan para moatubang sa hukmanan ni Kristo, sa hukmanan sa Dios. So muna mga igsoon nga kinahanglan mangandam ka. Karong panahon na sa atong kinabuhi mo ni ang panahon sa pagpangandam. Kay kini ato ang kinabuhi ni kalibutan nga gihatag sa Ginoo. Nga kitagaan ka sa Ginoo pa og sumpay sa imong kinabuhi. Tingali nasakit ka nagsakit nga ikalamatay. Basin kung nasakit ka na, nagdahig-dahig na kasi kung sakit, pero ngano o paghapon ka mamatay? Tanak tungod kay higugma ka sa Ginoo. Gusto sa Dios maghinulsol ka. Gusto sa Dios nga madawat nimo ang kaluwasan. Gusto sa Dios nga madawat nimo ang kahibalo mahitungod sa pagkatinubos. Kay ngano man, kay kung mamatay ka, nga wala nimo madawat ang kapasaylohan sa sala, sultihan ti kahigala, ang imong lawas ilubong na siya dito sa sementeryo, kanuna sa mga ulod, pero ang imong kalag bukanaog padulong sa impierno. Unsa man ang impierno? Ang impierno mga igsoon sa ilalom sa yuta, sumala sa atong mabasa sa Isaias kapitulo 5. Sa Isaias kapitulo 5, mao ni ang atong mabasa diri mga igsoon. Isaias kapitulo 5 o niya versikulo 14. Busa ang impierno nagapadako sa iyang kaugalingon o miabli sa iyang baba nga walay sukod o ang ilang himaya o ang ilang tanon mikanaog o sila o ang ilang mga himaya o ang ilang tanon o ang ilang halagdon o sila nga nagakalipay mulugsong diha niini. Buhay ipasabot mga igsoon sa diya mamamatay ang tao nga wala makaangkon sa kaluwasan kay wala siya naghinulsol, wala niya naawang ko ng kapasaylohan sa Dios. Ang iyang lawas ilubong sa sementeryo. Siyempre, isang ibutang pa na blumon niya ipasok sa sulod sa pantyon, kanang lawasa musubot ka sa dili uloron yun na. Uloron maganinang isda nga isulod nimo garapon, imong takluban sa may tabo, dili na nimo ablihan sulod sa pila ka mga panahon. Uloron na. Ang imong lawas kanon sa ulod, pero ang imong kalag buganaog sa kalayo sa impierno. Mo na may tabo sa katawo magsuon nga kanang namatay ning kinabuhian, namatay sa lawas ning kinabuhian nga wala gyud budawat sa paghinulsol, wala budawat sa kaluwasan nga gitanyag ni Kristo. No? Mo na mahitabo. Karon atong tan-awon mga igsoon, atong hatangan pagdugang pagyud nga pagbulag buhay. Unsa
sa may pruiba nga kani atong gisulti tinuod. Ang atong ikapruiba ini magisuon mao nga ang Biblia nagsulti. Unya ang Biblia magsuon dili na mamakat. Di na mamakat ang Biblia. Ngano man kay kini siya gisulat ni ug ang namulong ni si Kristo. Atong ariyon basahon nato magsuon ang Lucas kapitulo 16. Si Kristo igasulti ini. Bersikulo 22 lang ta diretso, no? O kini nahitabo nga ang makililimos namatay o gidala sa mga anghel ngadto sa sabakan ni Abraham. Ang adunahan nga tawo usab namatay o gilubong o dito sa impierno siya biyahat sa iyang mga mata nga diha sa kasakit o nakakita ni Abraham sa halayo og ni Lazaro diha sa iyang sabakan. O siya misinggit og miingon, amahan nga Abraham, kaluoy ako o ipadala si Lazaro aron siya mutuslog sa tumoy siya tudlo sa tubig o ipagugnaw sa akong dila kay ako gisakit dinhi ni kalayo. Ato nakita diri mga igsoon sa istorya sa duha ka tawo. Ang tawo nga makililimos pero nakadawat sa kaluwasan gikan sa Dios ug ang usa ka tawo adunahan nga namatay nga wa makadawat sa kapasayloan tungod mga igsoon sa iyang kining gitawag og daotan nga batasan. Kaya ninyo mag-igsoon ko ng tao daotan batasan di ginakadawat sa kaluwasan ano man di man maka-atraka na ang pulong sa Ginoo kay kinsa may taong ganahan usangyaw ang taong ilang batasan. Unya kining gato iso ilang batasan kay ato po ni ay kung sa ka kay busy ra ba ko. Kani ra mga busy kini bitaw mga dato iso mga busy man na kayo. Ang nahitabo pagkamatay ni Lazaro mga iso nga makililimos ingon pa sa ato nabasa sulti ni Kristo Jesus gidala ngadto sa sabakan ni Abraham dito sa paraiso. No, yang tuura mo isuon wa pa siguro, wa pa malata ang lawas ni Lazaro. Pero ang kalang niya magsuntuala, hayahay na tayo, tuwa dito sa paraiso. Ang tao po nga dato namatay. Pagkamatay sa taong dato, maigsoon, ang naitabo nga dito siya sa impierno, nag-antos sa kainit sa kalayo. Oh. O imo una-unaon, maigsoon, ang taong dato, dili to angay nga impierno, o tinuod man nga ang kaluwasan mabayran. Dili itong tao nga naman dato. Katong tao nga dato, dito may impirno. Ano man, ikabay dato ko. Dili atong nasabtan, nga ang kaluwasan, dili pwede bayaran, dili mapalit. Kaya katong dato may susunod sa istorya ni Kristo Jesus, dili ito angay na impirno, kung ang kaluwasan, kabayaran nagwartan. Kaya dato ko to. Pero wa makinig iso, wa makinig sa, tingkagol makinig sa impirno. Nag-ingon din mga iso ng balaang kasulatan, namatay siya o miadtos impierno. Karon panahon na magsuundagan ng mga dato. Doon ay mga dato nga makasigurado ta kupuyog langit kay di man garantiya pastor pati ining mahimo ang dato kay impierno day kano. Ang tubag magsudilitan ng dato impierno. Kay bisan pagka dato ka apan kun imong nadawat si Kristo, naglakaw ka sunod sa kabubuton ni Kristo, di ka maimpierno kay kaluwasan ng suon. Dili man nga para lang sa mga pobre, alang manistanan. Ang bait kayo magsunod na unaon, kung ikaw usap pagkakapobre, naglisod ka, pag-inahanglan ni mong kalimutan, puno ka sa mga problema, puno ka sa mga pag-antos, nakakagaroon pag-inahanglan, kanya pagmamatay ni mo, maimpirno pagin ka. Mo na patiluya. Pero abinin niyo may sol mo ni, madato man ka mapobre o maimpirno ka, wagi kay pertigin mong luya. Makaluluoy. Kaya nag-iyon na balang kasulatan nga dito sa kalayo sa impierno mga isuon, no? Magahilak o magakakot ang ngipon sa mga tao na dito. Imagine na mga isuon ha, mapiksan na magaling kagamay nga pinisik sa lana o magpirito kag isda. Pirti na magayong inita, sa kita, yung batiyon. Unsa pagkaton ang tibuok nimong pagkatao, ilubong ka, ngadtos nagbukal-bukal nga kalayo. Ang impierno mga igsoon, matun pa sa kasulatan, kung imong basahon ang kining gitawag og kining gisulti ni Ginoong Jesucristo diri sa kining Marcos, sa Marcos kapitulo 9 nya bersikulo 44 nag-ingon ang ato mabasa mo ni. Matod pa niya diin ang ilang ulo dili mamatay o ang kalayo dili mapalong.
Gisulti diri maigsoon nga ang impierno usa ka kalayo nga giulod. Ang linaw nga kalayo, ang nagbukal-bukal nga kalayo maigsoon. Di ba itong nagbukal-bukal nga kalayo? Kakita, bitaw mo, ako naman nga balik-balik. Kana itong laba. O kanang laba bitaw maigsoon, kanang ibuga bitaw nga kuan sa kining ni ang bulkan. Kana siya maigsoon mo na dito sa ilalom sa yuta. Mura na siya mga igsoon og naglanay nga kanang maghimo bitaw kag latik, no? Kanang latik bitaw sa asukal, kanang maglatik kag asukal, no? Magbukal-bukal na sa imong kalaha. Ingon ana mga igsoon ang kalayo sa impierno. Ingon ana ang kalayo sa ilalom sa yuta. Nagbukal-bukal na kalayo. Kaya ito nakita diri kalayo nga igsoon kay kana mang magdaog ka pananglitan, no? Magdaog ka, no? Magdaog ka una sa saging, di ba? Dahon sa laya, ka naglangkay sa lubi, makita nimo ka kalayo. Pero ang kalayo nga impierno nga igsoon, mura na siya nga igsoon o kanang tubig, no? Tubig mga igsoon nga nagbukal-bukal, ilalom sa ilalom mga igsoon sa tiyuta. Muna gitawag og impierno. So, dito ka maglangoy-langoy, ana. Unya ka lang kalayo nga, ikaw pa ni Ginoong Kristo nang puno sa ulod. Matingala ka, no? Napay ulod mabuhi sa kalayo. Dili mga igsoon sa atong kalibutan, dili ka kakitag ulod nga mabuhi sa kalayo. Pero makakita kag dako kay nga ulod nga to ang mga igsoon sa nagbukal nga kalayo nga mao ang impierno. Kana mga igsoon mutabog nagsakit sa tao nga moadto dito. No? May nga ngano sakitan ng pastor nga kalag naman og espiritu. Di ba ang kalag og espiritu mura nang hangin? No? Pero mo na gisulti sa Ginoo, ang imong kalagong espiritu nakarga ining lawasa. Di ba kini atong lawas na igsoon nga buhi pata? Kung masamad ni o di ba ka malisa ka, panalitan, nagtrabaho ka, madugdukan imong martilyo ang imong kamot, di ba perti sa kita? Ang mubating kasakit ana dili ang lawas. Ang mubating og kasakit katong kalagong espiritu nga naa sa sulod sa lawas. Sa diha nga kalang espiritu o kalang gawas na ining lawasa, kanang atong lawas may suti na ginabubating sakit. Kanang atong kalang espiritu may sun mao nay dauban, mo nay lumsan sa Ginoo dito sa kalayo sa impierno. Mo na nga karon may sun mitras tantong buhing pata, di kinahanglan masayod ta nga kita kinahanglan mahibalo sa pagtulon ni Kristo. Unsa may pagtulon ni Kristo? Ang pagtulon ni Kristo mao kini ang kasiguruhan sa kaluwasan. Mo na nga kung ikaw pa ka makasigurado sa kaluwasan, kinahanglan masiguro nimo. Unsa may paagi pastor aron masigurado nako ang akong kaluwasan? Ang gitudlo sa balaang kasulatan mga igsoon mao ni. Sa diha nga nakadungog ka sa pulong sa Dios, ayaw pagahia imong kasing-kasing. Kasi may igsoon kadungog tag pulong sa Ginoo, bugahin mi nato kasing-kasing. Tuwa ng ilang giwali niya nga may balita kay kanang ilang giwali niya nga pulong sa Ginoo. Ug muanha ta diha dili na ta ma-enjoy kay dili na ta kapanamako kay bawal ra man nilang panigarilyo. Dili na ta ini kainom o kanang beer na beer kay bawal ra ba na nila ng inom. Mao na mga butanga man sa mga propertista sa yawa nga gibutang sa imong kinabuhi. Ug mao na gamiton ni Satanas paglingla nimo. Mag-unsa ba na nga sige lagi kang enjoy ang kalibutan na. Inom ka nun na yung Gold Eagle beer, inom ka San Miguel beer, tanan na beer. Hasta pa na kita nila, Green Horse. Kung sana, tanan na ilim inom ka. Pero wag ka kay palo, malaya imong baka, mamakay kang gali, sayo kang maambak kong impirno. Abi niya may isong kini si Satanas perting maruani. Kung naa may pinakabaro ang tao ni kalibutan na, wala na sa tumoy sa kakong Satanas. No? So kami po ni Satanas na isuon ka ng mga butang di kalingawan nato din ni kalibutan na para di ta makapuyo sa langit. Pero ingon na pulong sa Dios, makadungog ka sa pulong sa Ginoo ayaw pag-ayaw mo kasing-kasing ug kung naa kay saktong panahon. Unsa gisulti sa balang pulong sa Dios migson Hebrehanon kapitulo 3 versikulo 7 nag-ingon o versikulo 8. Tungod ni inisamtang ang balaang espiritu nagaingon. Karong adlaw kung kamo makadungog sa iyang tingog, ayaw pagahia ang inyong mga kasing-kasing sama sa paghagit sa adlaw sa pagtintal dito sa kamingawan.
Ingon pa sa pulong sa Dios na kung makadungog ka sa pulong sa Dios, ayaw paghiya mo kasing-kasing. No? Mao na mga igsoon ang Yesu sa pulong sa Dios. Kaya ngayon na punta pagundara nga. Saan na kong pagkadungog? Kinsa nga gusto na akong nga madunggan kanang tingog ni Kristo. Di ko ganahan ng tingog ni pastor, kaya ako gusto madungog. Kanang tingog yun ni Kristo. Basta si Kristo yung tingog, si Kristo yung wali, butuo ko. Pero kanang ang pastor baptist, di ko butuo na. Unsay gisulti ni Kristo mga igsoon. Lucas Kapitulo 10, versikulo 16, matod pa ni Kristo. Siya nga naminaw kaninyo, nagapaminaw kanako. O siya nga nagatamay kaninyo, nagatamay kanako. O siya nga nagatamay kanako, nagatamay kaniya, nga nagapadala kanako. Unsa? Dili na si Kristo mo'y imong madungog karon. Ang imong madungog karon mga igsoon, mauna ang mga maguwali ni Kristo. Ang mga pastor nga nagtundo sa kasiguruhan sa kaluwasan. Kung imong gidawat si Kristo, tawgon kang iglesia ni Kristo. Kung imong gidawat ang mga pagtulunan ni Kristo, kung gidawat nimo ang pagtulunan sa Dios, gitawag kang iglesia sa Dios. Pero kung dili ka nagsunod sa pagtulunan ni Kristo, dili ka nagsunod sa pagtulunan sa Dios, dili ka iglesia ni Kristo, iglesia ka sa kalibutan. Kung nagsunod ka sa mga pagtulunan nga iya sa tao, hindi mo himog tao, wa ka nagsunod mga igsoon sa pagtulunan sa Ginoo, nagsunod ka sa pagtulunan sa tao, subyante ka din ka iglesia sa Dios, dili ka iglesia ni Kristo, pero iglesia ka sa tao. Oh. O kung ikaw nagsunod sa pagtulunan sa tao, o wala mabako imong kinabuhi sa linangkob nga pagsulti, ingnon ka kahilangan, sumala sa Biblia nga ikaw ang iglesia ni Satanas. Maayong sa pulong sa Dios. No, makita na nato. Mao na nagikinahanglan mahibaw ta nga ang kasiguruhan sa kaluwasan mao ni ang pagtulunan ni Kristo. Unsa may ingon ni Ginoong Kristo mga igsoon? No? Ingon pa niya diri mga igsoon sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Unsa ingon niya? Ingon pa niya diri mga igsoon, hinuon may midawat kaniya. Ngadto kanila siya nagahatag og katuon sa pagkahimong mga anak sa Dios. Bisag ngadto kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. So ang paagi ni ay aron ang tao magsun makasigurado sa kaluwasan, iyang dawaton si Kristo nga iyang manuluwas og Ginoo. Mao na magsun ang unang pagtulunan ni Kristo nga ang tao mahimo siyang iglesia sa Dios. Unsa? Iyang dawaton si Kristo Jesus ingon nga iyang bugtong personal nga manuluwas. Ikaduha magsun ang pagtulunan ni Kristo. Nini kapugtagon, kuan lang, tulo lang ka pagtulunan ato isgutan. Ato, lidaghan na ng pagtulunan sa Diyos, pero tulo lang ang ato isgutan karon. Una, kasiguruhan sa kaluwasan. Ikaduha mo igsuon, mao ang gitawag og katungdanan sa mga nakadawat sa kaluwasan. Ikaduha, ang mga katungdanan sa mga taong nakadawat sa kaluwasan. Atong basahon mga igsoon sa Mateo Kapitulo 10, unsa may katungdanan human sa tao nga nakadawat na sa kaluwasan, naangko na niya si Kristo Jesus nga Ginoo manuluwas. Unsa naman po ang iyahang katungdanan? Human atong dawat ni Kristo Jesus, tama na ba dito? Atubang mo iso dili naa kay katungdanan. Kaysa diyang gidawat nimo sa Kristo, ingon nga mo bugtong personal nga manuluwas na ana kay tulong, na ana kay obligasyon, na kay tulunganon. Unsa may imong tulunganon? Ingon pa diri mga igsoon ni Ginoong Kristo. Mateo Kapitulo 10, versikulo 37-39. Matod pa niya. Siya nga nahigugma sa amahan o inahan, labaw pa kanako, dili takos kanako. O siya nga nahigugma sa anak nga lalaki o sa anak nga babae, labaw pa kanako, dili takos kanako. O kung siya nga nga wala nagapasan sa iyang cross, o nagasunod kanako, dili takos kanako. Siya nga nakakaplag sa iyang kinabuhi, bawat ani niini, apan siya nga nagawala sa iyang kinabuhi, tungod sa akong tungod kanako, makakaplag niini. Ato tagsa-tagsaon. Sa versikulo 37, matod pa niya, siya nga nahigugma sa amahan o inahan, labaw kanako, dili takos kanako. Unsa man nato ni pagpasabot? Unsa man nato ni pagsabot, pastor?
Sa diya nga imong gidawat si Kristo Jesus nga imong Ginoo manluluwas sa gusto sa Dios nga mosunod ka kang Kristo. Pero dunay mga tao nga nasangyawan sa pulong sa Ginoo, naminaw sa pulong sa Ginoo pero dili sila musukon, dili sila musunod ni Kristo. Ingnon nimo brad, simba ka brad. Pastor, dili lang sa musimba kay masuko man si mama, masuko man si papa. So tiyan kay dala kung gidawat na nimo si Kristo nga imong Ginoo manluluwas, isaaran ka sa Ginoo nga dili na kamo adto sa paghinukman sa silog, dili na kamo adto sa impierno. Pero maikapakita nimo ang imong pagdawat, ang kamatuoran sa imong pagdawat o pagtuo kang Kristo sa diha nga ikaw mualagad sa Ginoo, mubabag ang imong mama, mubabag ang imong papa. Panilitan anak ka karon. Nadawat na nimo si Kristo. Unya sa diya nga mubasa na kag Bible, ingnon ka sa imong ina, ngano si magbasa-basa Biblia. Ayaw basa-basa sa Biblia kay makabuang ra ba na? Di ba mo nay baruganan sa mga tao? Nga ingon ni Brad, kaning maibitar ka na mo dito Brad, simba ka Brad. O di ba, Brad, Bible study ta Brad. Maingon na yung pastor, gusto ka kong mag-Bible study, pastor ta sa pulo, gusto ka kong mag-Bible study ta pastor, pero masuko magud si mama, masuko magud si papa. Mo na ganingon si Kristo mga higala, no? Siya nga nahigugma sa amahan o inahan, labaw ka nako, dili takos ka nako. So kung nadawat na nimo si Kristo nga imong Ginoo manluluwas, siguro kung suguon ka sa iyong ginikanan, mutahod ka sa mga relative nimo. Pero kung mahitungod na galing sa kaluwasan sa imong kalag, mahitungod na galing sa espiritual ng mga butang, ayaw yung ibaylo ang imong relasyon katus imong ginikanan. Kung ang imong ginikanan mayon na ayaw dawat anang isang yaw nga kaluwasan, kay kung imong inadawaton magguba gyud ang atong relasyon. So tiyan ka mo ison. Mas maayo pa nga magguba ang imong relasyon kadto sa imong ginikanan kaysa magguba ang imong relasyon kadto sa Dios. Kay sultihan ta mo maison, kay kung ang mga tao dili kalibutan na, kung ang imong inahan o ang imong amahan masuko kung ikaw walakit sa Ginoo, kung mo-declare sila na maguba ang imong gugon nila, ang relasyon nila, diyan imo. Pero sultihan ka na ay Dios nga makahimo sa pag-ayo diyan ang ilang giguba nga relasyon. Oh. Kaya kung maison sa ako lang kasinapian sa kung kinabuhi ng anak ko, sa diyan nangalagad ko sa Ginoo, sa diya kami sunod ko sa kabubuton sa Ginoo. Perting paita kay giagian ako, tiaw ni muna nga kapila man milukso maigsoon akong salina sa bintana, ilapay sa kong ginikanan. Pero bisan ilang kong gihingin lang, ipalayas ko nila sa balay, pero padayon gihapon kong mga igsoon, ato ra gihapon ko sa balay. Padayon kong pagpangalagad sa Ginoo, tiaw ni muna maigsoon nga ang akong mga salina, pag-uli na ko sa akong tanang salina, puro sugaw na. Kaya isuot sa akong mga igsoon, kunya wala labi. Nya gikan ko dito sa simbahan, uli ko sa amo kay, pag-uli na ko sa amo igsoon kay magbuhat ko sa akong mga sanina kalinaban. Pag-abot ako dito asa ka, sanina na akong igsoon na kayag na, unya puros na hukaw kay pagsuot sa akong mga igsoon. Pirti suko yung ko, pero gipugnan nila ko kung kasuko. Kaya kung dihigay ito, nasuko yung ko, yung kung ano man yung man, ipaggamit niyo man yung nilabi. Ang akong mama din yung partner, suko din akong mama. Lamuat akong mga salina, gilapay sa bintana. Pero ang igsoon sa ngadto-ngadto, sa akong pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo, niabot ang panahon nga, bisan ka kung igsoon, napastor silang tanan. No? Napastor silang tanan. Pero bisan tuon pag igsoon Ginoo, ako magpasalamat gyud ako sa Ginoo nga nagatilaw ko mga paglutos ug mga pag-antos, pero wa man jud ko surrender. Mo na diha ang igsoon nga kung kita nahigugma ta sa Ginoo labaw kaysa tao, wala problema maigsoon bisan pag-uba pa atong relasyon kadto sa tao, kay naa may Ginoo nga mo mangitag pamaagi para mabalik ra ang mga relasyon. Mo na ingon si Kristo. Siya nga nahigugma sa amahan o inahan, labaw ka na po, dili takos ka na po. O kung ikaw pong panangitan, ginikanan ka, matupad niya, kung siya nga nagahigugma sa anak o nga lalaki o sa anak nga babae, labaw ka na po, dili takos ka na po. Kung panangitan, ikaw po ginikanan, ginuon ka sa Ginoo,
Gidawat ka kang Kristo, suko imong mga anak pa. Padayon kani ka og simba ng baptis, padayon ni ka basag Biblia, maguba ka itong relasyon imo nga amahan ug anak. Subihan ka ng iso. Ayaw isuwinder ang imong pagtuo ngadto sa imong mga anak. Unaha ang imong kadugtungan ngadto sa Dios. Kay kung kanang relasyon nga nadaot tungod kay babag sila sa imong pangalakot sa Ginoo, ang Dios ra na mo imo ayo, ang Dios ra mo imo alim anak. Mao na ang mga kabatuoran din atong kita. So, ingon si Kristo, ang pagtulunan ni Kristo maigsoon mo ni. Una, kasiguruhan sa kaluwasan. Ikaduha, atong katungdanan ingon nga naluwas. Kung gidawat na nato si Kristo nga atong Ginoong manluwas, ang atong gibuluhaton, mao ang pag-alagad sa Dios mo na. Atong katungdanan, unsa man? Mubasa Biblia. No, musimba, muampo. Mo ni atong katungdanan. Unya, maglakaw ta nga matarong, mo ni atong obligasyon. Human atong dawat sa kaluwasan, no? Sunod, 38. Matod pa niya, ug siya nga wala nagapas-an sa iyang cross ug nagasunod kanako dili takos kanako. Unsa gyud pasabot ani pastor? Kanang pag-ingon maigsoon ug siya nga wala nagapas-an sa iyang cross. Hinumduman nato maigsoon nga naatay naandan nga taras ug pamatasan nga iya sayawa sa wa pa ta maluwas. Unsa may atong batasan sa una? Unsa may atong naandan sa una sa wa pa ta maluwas? Palahupok, sugaron, tanan nga bisyo naa. O niya, kanang dali kitang sa atong pong batasan, dali kitang hiubos, dali kitang masuko. Mga igsoon ka na bang, mo na diha kita kung atong naandan ba? Pero sa diya nga nagkadawat na ta sa kaluwasan, iingon ka na magigsoon nga imong pasanon nga cross. Buti pasabot mo, bati ka katabakoon, imong gikugan, Ginoo tungod nimo, di na gyud ko tabako. Ginoo dili masayo na kung gibati, ganahan mo tabako. Ang ubang mga igsoon mo ni, ganahan din na silang pagkadomingo ilang naandan, nga ini kahapon mo adto day dito sa bulangan. Daghan kay siya mga manok. Mga igsoon kung nadawat na nimo si Kristo nga imong Ginoong manuluwas, dako gid na napasunon nimo nga cross. Pero ingon si Kristo, og siya nga wala nagapas-an sa iyang cross ug nagasunod kanako dili takos kanako. Kung imong gidawat si Kristo Jesus nga imong Ginoong manuluwas, kung ikaw sugarol, pugnan pud mo puti pasabot anang pulong nagapas-an sa cross, puti pasabot gipugnan nimo ang imong naandan nga mga butang nga imong nahibaw-an karon nga wala kahimot isa Dios. Natay daghan kay mga bisyo kaniwa pa nakaangkos kaluwasan pagkadaghan og bisyo. Imo mga igsoon gipugnan ang imong gana sa bisyo tungod kang Kristo. Mo na imong pasabot ana. O bitaw lang adunay mga dunay relihiyon karon mga igsoon nga matud pa nila ang Biblia basahon pero dili pasabot. Dili na mao. Nga naman galing mo sila gustong ipasabot ang Biblia. Kay nahadlok magin sila mga igsoon nga mawan-an opisyo ilang mga membro. Kay gusto nila mga igsoon nga ang ilang mga membro mamatay nga daghang kasayanan. Kay aron mga igsoon naala sila rason nga nito sila ang itong inyong kuan ito. Katong namatay ang ito. Abi niyo magsoon negosyo ra man ang klase niya magsoon sa pagtulunan. Pero ang pulong sa Dios maigsoon nagtudlo nato nga kung kita nakadawat ni Kristo Jesus ang tanang mga sakop sa kalibutan nga atong nasagap atong ginyo maigsoon biyaan. Mo na ingon diha nga atong pasanon ang atong cross, buti pasabot nga ang atong pagkaadik sa pagkapalahubog, pagkaadik sa pagkasugaron, pagkaadik sa naadik, di ba? Mga igsoon kita sa upod na luwas, naatay kalingawan sa kalibutan. Adik taan ang klase sa kalingawan. Pero sa diya nga nagdawat ato si Kristo nga atong Ginoong manuluwas, atong pugnan. Kana bitaw mga igsoon nga mga adik ug lugar, di na masayo na sila nga kanang ilang gibati dito pagpugong sa ilang kaugalingon kung mugawas na ang iyang gana sa druga, dili na masayo murag na sila mabuang. Kita po mga igsoon, tingali dili ka nag-adik, pero sugaron ka, adik ka sa sugal, adik ka sa nagkalain-lain na bisyo, adik ka sa tabako, adik ka sa pagkapalahubog. So piyan na igsoon kung mudawat ka kang Kristo Jesus, dili pwede nga imong dawaton si Kristo Jesus nga magpabilin ka nga adik sa pagkapalahubog, adik sa pagkasugaron, adik sa bisyo.
kung nakadawat na ka ni Kristo kanang tanan mga igsoon, biyaan ginanimo. Kaya nga naman, ingon si Kristo, ang bisan kinsa nga dili upas-an sa ilang cross ug musunod kanako, dili takos kanako. Sa ato pa, ang imong pagdawat sa kang Kristo nga imong ginuog manluluwas, dili na balido kung wala kay timuha nga moalaga ni Kristo. So muna nga kung kita musunod kang Kristo mga igsoon, iwas out yun na to ang tanang property sa yawa. So, mo gina diha. No? Sunod, ingon siya diri mag-igsoon sa bersikulo 39. Siya nga nakakaplag sa iyang kinabuhi mawat ani ini. Apan siya nga nagawala sa iyang kinabuhi tungod og alang kanako makakaplag nini. So may pasabutan ni pagkasopya pastor. Siya nga nakakaplag sa iyang kinabuhi mawat ani ini. Unsa man kinabuhi ang iyang nakaplagan? Ang atong nakaplagan nga kinabuhi ning kalibutan na magsuno kinabuhi sa pagkadaghan kayo gikalingawan. Di ba nga itong kinabuhi ni kalibutan na pagkaliman pa na itong buhok, unsa man ang itong kalingawan. Nakaplagan na itong kinabuhi nga narunong sa tanang makon sa dapoy sa kasalanan. Disko din disko dito. Lipot suroy, bisag asa, pagkatabian, hantod mo iso na uban na influensya, nga imbis lalaki, nagbinabayi. O doon na po yung mga lalaki, ang mga babae, nga naglinalaki. Di ba nabalitaan karon ng panahon? Naiusa mga isod kang inikanan na ang nakitaan, nga ang iyang anak na lalaki, nahimong bayan, o ang iyang anak na babae, nahimong tumboy, nabalitaan ang kalibutan. So, kung sa may isulti sa pulong sa Diyos mo isoon, ang imo kung ikaw kuno nakakaplag, kasi abalik ko na kung basa, bersikulo 39. Siya nga nakakaplag sa iyang kinabuhi mawanan ini. Apan siya nga nagawala sa iyang kinabuhi tungod og alang kanako makakaplag ini. Buti pa sa mga atong nakaplagan ng kinabuhi nga wala makapalipay sa inyo ato nang gadon. Unya atong ipuli magsun ang kinabuhi nga talong tungod kang Kristo kung sa Ginoo sa Ginoo makakaplag ka niini. Makaplagan nimo tungod kang Kristo. Unsa man makaplagan ako pastor? Makaplagan nimo magsun ang tinuod nga kagawasan. Dili ba yung maigsuon mahimo nga sayon biyaan ang usa ka kinabuhi na nga atong naandan. Pero kung imong gibiyaan tungod ni Kristo, yun ni Kristo, baka baton kanini. Unsa man mabakla nimo maigsuon ni Kristo, makabaton kanini. Kanang pulong maigsuon nga makabaton kanini, mao ang kinabuhi nga puno sa kagawasan. Kung ikaw kani adto lalaki nga ang pambati babae, mautro na ka, lalaki nagkikampir. Dili lang kay mahimo nimo mabati nimo tinuod kag lalaki nga pure. Mabati pag hindi mo maigsuon sigurado kag langit. Kay imo mo maigsuon nga na-fulfill ang requirement sa Ginoo nga kausaban. So mo ni dili maigsuon dinhi ang responsibilidad sa tao nga midawat na kang Kristo, nga nakadawat na kang Kristo, ingon nga iyang bugtong personal nga manluluwas sa Ginoo. Pero daw na daghang mga tao nga bisag nakalungog niini nagpalingog-lingog gihapon. Ngano man ingon pa ni Kristo. Juan 3:19. Mato pa ni Kristo. O ini mao ang hukom sa silot nga ang kahayag nianhi sa kalibutan ug ang mga tawo nahigugma hinuon sa kangit-ngit kay sa kahayag tungod kay ang ilang binuhatan daotan. Nag-ingon si Kristo dili maigsuon siya mao ang kahayag sa kalibutan. Pero ang mga tao may igsoon nagsultihan may tungod sa kahayag sa kalibutan, ilang gipili ang kangit-ngit kaysa kahayag. Ngano man, tungod kay dito sa kangit-ngit komportable sila sa pagbuhat sa ilang naandang nga mga daotang binuhatan. Muna daghang mga tao nagsulti karon, nga bisan pagkadungog karon sa pulong sa Ginoo, no? Di ba inosente ang mga tao nakadungog naman sa pulong sa Ginoo, pero ngano man kabaton sila tinguha sa pagsagop o pagbaton o tingwa sa pagkabag-o. Wa man nila magsuuna tungod kay ingon ang kasulatan, higugma nila ang kangit-ngit kaysa kahayag. So, ingon ana ang kahimtang. Karon dili ta mag-ison, kung kita nagadawat na ni Kristo kay atong ikaduha karong ito kingkiri mao nga nagsunod. No? Kita ana-ana tayo kita og perbiro kasiguruhan sa kaluwasan ikaduha ang tawo nga kadawat sa kaluwasan na siya katungdanan. Kung siya katungdanan niya, ang pagsunod kang Kristo. Nagsunod na kang Kristo. So, sa Juan Kapitulo 8, ato giniklaroon Juan Kapitulo 8, versikulo 12, matod pa ni Kristo.
Unya si Jesus bisulti pag-usab ngadto kanila nga nagaingon, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Siya nga nagasunod kanako dili na magalakaw diha sa kagitgit apan nakapatuna sa kahayag sa kinabuhi. Ingon ni Kristo, ako ang kahayag sa kalibutan. Buti pa sa ako ang kaluwasan. Kanang kahayag mo igsoon, kung ikaw nakadawat sa kaluwasan, hayag na ang imong kaugmaon. Ingon si Kristo, ako ang kahayag sa kalibutan. Sa ito pa kung gidawat nato si Kristo nga atong Ginoo manluluwas, nanatay kahayag sa atong kalag dito sa kingharian sa Dios, dili ta kagitgit nga mopadulong og impierno. So ingon pa niya, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang bisan kinsa nga mosunod kanako, dili na magalakaw dis kagitgit. Buti pa sabot ang tanan nga nakadawat ng Kristo, ang tanan nga nakaangkon sa kaluwasan. Unsa kuno? Dili na mulakos kang gitgit, buti pa sabot, dili na mamakaw, dili na magbinastos, dili na magtumog-tumog storya, dili na mag-igsoon maghimo sa mga butang nga makapadaot sa uban. Kay kanang mga butang mag-igsoon nga atong iskutan sa unahan, mao man na ang mga butang nga makapadaot sa atong relasyon sa Ginoo. So mo na nga ang uban nga mga tao mayon sila na. Abi niyo pastor, kita sa diyan nadawat na nato si Kristo nga atong Ginoo manluwas. Hindi kita ma-impierno, bisan magbuhat pa, bisan magabuhat pa tagsala, bisan magabuhat pa tagdautan, dili na kita mo impierno. Mo to may isuon nga nakaana ko. Sa to pala pastor. Sa diyan akong gidawat si Kristo nga akong Ginoo manluwas, ako pa pwede na magbuhat og sala. Sa bisan makasala, makadi na gyud ka ma-impierno, kay luwas na ka anak ng Ginoo. Ako dahil siya ang ilang magsuon. Ako di ko uyon, anak. Di ko uyon, anak, na baruganan. Kaya huwag man magsuon si Kristo, anak. Sa ako magsuon, kung ikaw nakadawat sa kaluwasan, no? Dili ka perfecto. Di na anak, dili ka perfecto. Pero magsuon, dili ka kabasa sa Bible nga pagkadawat ni mo sa kaluwasan magpakasala. Pwede na kang pakasala. Dili magsuon ito nakita na ang tao nga nakadawat ni Kristo, ngayong Ginoo manluluwas siya, dili na magalakaw sa kagitgit. Ako, aminado ko ng tao na luwas, di kita maimpirno na. Kahit kaluwasan na ako, di man magputol. Pero wala mag-ingon si Kristo nga ang tao nakadawat sa kaluwasan nga di magputol, pwede na magbuhat o dautan. Kung sa may ingon sa Ginoo, magsuon sa katao nga nakabuhat og sala, pananglitan ka, ikaw, nakadawat ka kay Kristo, naluwas ka. Unya, nakabuhat ka og dili mayo. Pwede ra ba na sa Ginoo? Ang tubag dili oy. Unsa naging buhat sa Ginoo? Unsa may buhaton sa Ginoo? Iya gina magsuon nga kastigohon. Mo na nga dili ko moingon nga ang tao nakadawat sa kaluwasan pwede ra siya makasala. Kay kung iyon ko nga pwede ra siya kasala, nagpasabot magsuon nga dili sa puspusan sa Dios kay pwede ra man na sa Dios. Kita mga tao mga igsoon nga nakadawat ng Kristo di nata ma-impierno, pero di ta magpakasala. Nga naman, kaya kung magpakasala tayo na puno sa Diyos, yan tangigoon sa puspos, kung natahon ka sa Ginoo. Nya ganahan ka, nga mga lawag ka Ginoo, sige ka kulata sa Ginoo. Ang kaluwasan di maputol, pero ang kulata sa Diyos mo ipirpili mo. Nya ganahan ka kung bukod ka kanunay pirmis Ginoo. Ano na isulti mo isuon? Ang anak sa Diyos kung makasala, dili maimpirno, pero ang maong anak, kulatahon gina sa Ginoo. Yung mo na ngayon kung dili gina, pwede na ko. Di ko mutuo anak at pagtulong na anak. Pwede rin tagasala, total, di na magiging maimpirno. Dili ka maimpirno, pero kulatahon ka sa Ginoo. Puspusan ka tama sa Ginoo. Gusugod ka, dili ka maimpirno, pero isang ay pili mo, balian ka sa Ginoo, ganahan ka anak. Muna din ang kita nga mga anak sa Ginoo, dili kita magbuhat o mga butang nga makapasubo sa Ginoo. Kay tinuod nga dili maputol ang atong kaluwasan. Pero inumdumi, maputol ba yan imong tiil? Inumdumi, maputol ba yan imong kamot? Inumdumi, maputol ba yan imong kinabuhi? Uy, di kas ginugpat yun. Pero muna kung kaibon nga may son, naidagang mga tao na maingon sila, ako anak sa Ginoo, nag-enjoy siya sa sanga. Nag-enjoy pagbuhat ng dautan, naman puspusi sa Ginoo. Mao na ang ato diri pahibangno sa matag usa, mao ni ayaw gyud ko kumpiyansa sa mga tao nga moingon nga pwede ra makasala. Unya pagkatapos mingso magkakita ka nga nakahimo kalapasan, moinom gihapon, mubisyo gihapon, pero matingala ka ngano man wa man kastiguha sa Ginoo, man disiplinaha sa Ginoo. Kay ang tinuod gyud nga nakadawat sa kaluwasan,
Once na makabuhag gani sa kasaypanan, kastiguhon gina sa Ginoo. Pero matingal naman ko nga may daghang mga tao nga nakabuhat og kalapasan, ang pastor pa gani, wa man kastiguhan sa Ginoo. Wa man natiguhan. Ingon ang puno sa Dios nga igsuon. Kung dili ta anak sa Dios, dili kita kastiguhon, dili kita latiguhon. Ang buhaton lang sa Dios nato pilingog nga silot. Mo na nga tinuod giningon sa Ginoo, nga dili ang tanan nga nagatawag Ginoo, Ginoo, nagawali siyang pulong, naghimo pag mga milagro, naghingilin pag mga yawa, makasulod sa gingarian sa Dios. Kaya na ay mga tao may igsuon, ako nakita, wala kahimong milagro. Wala kahingilin og yawa. No? Kaning nagwali lang sa pulong sa Ginoo, pero may milagro na himo, wala kahingilin yawa. Nagabuhat og sala. Natingala mo kung igsuon man kasi o man puspusi. Naagyan ko na ilan na mga pastor nga ang mga anak ganing igsoon ipabuhi ng lain. Wala mo ko mag-itsa-itsa kung kailay ko ana mo tawa na ba? Nakabuhat og mga kalapasan, tingala mo man gusto buhat. So, mo na nga may ikaw igsoon na tinuod gyud nga nakadawat sa kaluwasan mosunod gyud kang Kristo. Si Kristo mo ang kahayag sa kalibutan. No? So, ikatulo, saylo naman ito, apit na tama, mano na ito ni. Ikatulo, yung dili migsun kinahanglan sa tao na luwas, mahimo siya maayong pinilan. Pero migsun nakasigurado sa kaluwasan, mo ni pagtulunan sa Ginoo. Ikaduha, nagsunod. Kini gitawag kong aduna na ikatungdanan diha sa kaluwasan. Ikatulo diri migsuon, nahimo mo sa kamayong pinialan sa kaluwasan. No? Kini mag-isuon nindot kung takay ni nga i-discuss na ito ni pero kung paano wala pigil. Paano mo doon ma'am, limit rapun mi. Limit rapun ta niya. Ilagay yung nanunghan nga mga bata itong kuan. Kanay ni ang yung duha ka semana. Amo yung ikuan nga ang mga bata bawal. Pero nangari magit sila sa sila. Kapag itanaw, ang uban po mga bata, dala-dalaon mong ganit eh. MACQ good. Pero okay naman di ay, naman po yung mga bata gani ko nakita sa siyudad po. Nakaula, okay naman sila. So muna nga, karon kita tini, walang yapon ta ka na, sunod lang yapon ta protocol kay kada karon na ba? Ito ka patron kan pa rin agad. Lili sila pero gamay na mapunta. Ibang takwan kaya gamay na mapunta dire. No? Dire sa pikas ang uban. Di lang kayo magbubul-bul kaya sawag mo gini nga napapaghintay ni panahon lagi ni pandemic lagi. No? Mo na gitaw pandamay ng pandemic. Okay, so ikatulo nga ato ang ato karon tema unsa ang makapahimo nga unsa ang mahinungdanon nga mga kamatuoran sa iglesia. So ako na discuss kanina ang mga kamatuoran, ang mahinungdanon nga mga kamatuoran sa iglesia, mo ato na discuss kanina kaning mao katong gitawag og nagsunod sa mga pagtulunan ni Kristo. Dili ka may iglesia ni Kristo, o iglesia sa Dios kung wala ka nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Unsa pagtulunan ni Kristo? Natukin na nako kanina una, kasiguruhan sa kaluwasan, ikaduha, aduna na si katungdanan sa kaluwasan, aduna na si katungdanan sa kaluwasan. Ikatulo may igsoon, nahimo siyang maayong pinialan diha sa iyang pagkalinuwas. Kanang itong pinialan diha sa kaluwasan. Ato mga igsoon nga basahon, gamay na lang oras, gamay lang panahon. Ako na lang di siguro shortcut siguro ni. Sa Lucas Kapitulo 8 mga igsoon, ingon na nakadawat sa kaluwasan. Mao ni mga igsoon ang atong tulumanon isip pinialan sa kaluwasan. No? Wala nagpasabot mo igsoon nga mawala ang kaluwasan ug mapakyas kaani pero imo man ni katungdanan. So niya, ingon pa diri sa Lucas 8:18, matud pa. Busa pagmatnon kamo giunsa ninyo sa pagpaminaw. Kay siya nga bisan si bisan kinsa nga aduna kanila igahatag o si bisan kinsa nga wala gikan kaniya pagakuhaon bisan pa kadang daw iyahan nabatunan. Ang puti pasabot dinhi mga igsoon mo ni.
Kita nakaangkon ta sa kaluwasan kay atong gidawat si Kristo. Ato na gini nabalik-balik. Unya ato na pud nasabtan karon nga kita nga nakadawat sa kaluwasan atong katungdanan mao nga nagsulod ta kang Kristo. Ato na nang nabasa. Nalan diri ning suon wala di na lang ako i-discuss kining pag unsay kalainan sa kangit-ngit o sa kahayag. Na-explain naman ko na ako kay kining gamay. Dili na lang ako ni explain kay mas mo taas pa ta mo dako na kay mahurot atong oras. So, dili ta karon sa ikatulo na tong point na to dire nga kita nga nakadawat sa kaluwasan gitawag ta magsuon og pinialan sa kaluwasan. Isip ko sa pinialan, gikinahanglan may bawaan nato ni nga matud pa ni Kristo diri sa Lucas 8:18, magmatkon kuno ta, no? Magmatkon ka mo giunsa ninyo sa pagpaminaw. So say kita magsun maminaw bitaw no, pulong sa Ginoo say mamili ta og kanang mga magwali nga kana ba gyud tan-awon bitaw nga basta daghan kay mga igsoon nga moabot sa tong panguna-unangan ko ganahan mo simba basta kana si pastor mo imuwali. Pero kani nga pastora mo ni muwali di ko ganahan. Pero bisag kinsa kay magwali maigsoon nga nagtudlo sa kaluwasan, ingon ang kasulatan kinahanglan nga ikaw amen ba yung kaan? Ingon diri maigsoon. Kinahanglan nga ikaw kuno magmatgon sa imong pagpaminaw. Kinahanglan nga matgon ka sa imong pagpaminaw. Kay matud pa niya, kay si bisan kinsa nga aduna, buti pasabot nga bisan kinsa kuno nga aduna. Kanang aduna kani sa to pa naay imuha ba? Kaniya igahatag. Sa to pa kung ikaw ana ay imuha, kanang imong nabatnan iya ng dugangan. Og siyangan, og si bisan kinsa nga wala. Kung nilay tao siya, wala yung, di ko interesado ana, wala siya pagtagad, wala siya interes. Ingon niya, gikan kaniya, pagkakuhaon, bisan pa ka ng daw iya ang nabatunan. Sa ato pa, sa diretso, doon ay, kini nga sinuntihan sa King James Version, lalo ba niya marag, ingon na ito, kinahanglan og taas na explanation. Ingon ani maigsoon, atong i-translate sa itong magaling mo sinuntihan. Magbantay ang matagos sa pagpaminaw. Kay ang adunay iyaha, dugangan pa. Sa ito pa kung nakakay mo, madugangan pa na. Pero ang katong walay iyaha, bisan ang jutay nag-iisip niya na iyaha, mawala pa na, kuhaon pa na niya. Mo'y diretso na pagkasulti ini mahina sa kasulatan na atong ibasa ng igsuon. So, sa may buong ipasagot anak. Unang-una sa tanan, igsuon kinahanglan, sabihan ka maninaw kung tas pulong sa Ginoo. Magbantay kuno ta sa pagpaminaw sa ato ang sa pulong sa Dios nga imong nadunggan. Kay kanang imong nasabtan dugangan na. Pero kung ikaw kuno nakaluhog sa pulong sa Ginoo, nga wala kuno ka naghatag og kabug-aton, wala kuno ka naghatag og bili sa imong nadunggan, bisan pa kanang imong giisip nga imuha, kuhaon pa kana. Unsa may atong giisip pag-igsoon na ato karon? Imong kinabuhi. Kung nakaluhog ka sa pulong sa Ginoo, pero wala mo ataging pagtagalugod sa imong nadunggan sa pulong sa Dios, may dakong posibilidad nga bisan ultimo imong kinabuhi, wala pa na diha nimo. Ingon ana ang unang application. Ikaduhang application ng iso na ini nga pagkasulti. Pag mag-iskop ng utag pinialan, ikaw nga nakadawat sa kaluwasan. Kita nga nakadawat sa kaluwasan ug nangalagad ka sa Dios. Ang konsentrasyon sa Dios mag-isunod ng saad sa Dios diri nato nga iya kitang panalanginan. So, mo ni gigamit mag-isuon sa uban sa pagtudlo sa mga tao mahitungod sa gitawag og giving. Actually, mag-isuon ako dili ko ganahan magtudlo anang hatag-hatag kana bitang hitungod sa tithes and offering. Ako dili ko mutudlo anang tithes and offering igsuon. Kay para sa ako ang tao nakadawat sa kaluwasan. Kung kaniadto maigsuon kita gani sa panahon sa pista, ano naman ninyo gigamit, di ba? Sa una, gawa pa ta makaangkon sa kahibalo sa kaluwasan, di ba? Layo pa ka pista sa atong barangay, nagkuhin na tagbaktin para atong prepara sa ato ang pista. Pero mag-isun karon ang kadawat sa kaluwasan, labaw pa na ang ato ang labaw pa na mag-isun ang atong timuha. Kaya nga naman, tiaw di mo, hindi na ka ma-impirno. Ingon na bala kasulatan ng Isus, ang tao nga nakadawat ni Kristo Jesus na imong anak sa Dios,
Kana lang kahibalo way so nga di na ka maimpirno kay si Kristo gibitay sa cross. Namatay din siya o gilubog pero nabuhi. Aron nga ikaw sa niyang udawat ka niya kayang imong Ginoo maluwas ang tanan imong kasala. Gikuha sa Dios, gikalimtan sa Dios, gipanas sa listahan sa Dios, ug sa sulti sa Dios. Dito si Emanson iyang kagadaban og puloy anak. Kay ngano man ikaw kuno iya na kan anak. Sa to pa ilibihan nato ining lawasa, makita nato magsud nga dunay mansyon. Nagyanda na Ginoo dito sa iyang puloy anak karon mamatay ko. Nakadawat ko sa Ginoo, anak ko sa Ginoo. Siyempre, nangalagad ko sa Ginoo. Kaya nga naman, ang katungdanan, pag-alagad sa akong langitong amahan. Mamatay ko panalitan. Anak kong lawas sa lupong sa simenteryo. Pero akong kala, matos bagay sa Ginoo. Kanaka kasayuran, gikat sa gisulti ni Kristo na Jesus na igsuon. Karon pa lang dili kalibutan na. Ugod siya ko nakita nga makapahimaya sa atubangan sa Dios, dili makapahimaya sa pastor, dili makapahimaya sa imong igsuon. Imo ni gibuhat na imo kinabubuton, way nagbuot nimo, imo nang kaugaling ni siya nimo. Mga ko na ko ni Ginoo pinalipaw ko sa imong gibuhat para ako di maimpirno. Isa na ni ko maimpirno ka. Muna ako magsuli ko magwali og kanang di kay ko magwali og gibing, dili ko magwali og kinini ang paghatag og tayo sa piring. Kay ngano man di man makaluwas ng imong magsige kag hatag og tayo sa piring. Bisan pag pila ka milyon, sinako pa ng kwarta ni mong ihatag simbahan, di na makaluwas imong kalag. Ang makaluwas imong kalag si Kristo ra gyud, so di gidawat nimo siya, ingon nga imong buktong personal na manuluwas. Pero karon mo igsoon pag naa ka sa pag-alagad sa Ginoo, may kang Ginoo mo ni kanihatag nimo Ginoo. Ihatag na ko sa buluhaton nimo Ginoo, kay para magamit na mo ni pag-print og kining mga tracts, magpalit ni Biblia, Ginoo, magpalit ni og kuan kana man igsoon, ibayad na mo sa kuryente Ginoo. Di ba, anak ka? Naghatag ka sa imong halad ngadto Ginoo. Wa mo ni giadal ni pastor. Wa kini, abi ninyo isud dunay mga pastor nga ababa ora kanon sige halad, sige. O kamo mga di mo kinahanglan maghatag mo sa inyong tithes ng inyong giving. Ako mga igsuon sa ako di ako magtudlo anak kay abi ninyo kung ikaw makadawat sa kaluwasan, nasayod ka magipakamatyan kay Kristo sa krus Kalbaryo, bisan di pagkasubuon. Mahatag ni ka. Muna ako dili ko magkaiba na igsoon. Pero ato lang basahon nga, pastor na bagid sa Bible, ang tithes ng offering na igsoon dito na sa Old Testament. Pero ang mga igsoon about sa giving sa Bible, sa New Testament, wala gisgot sa tithes ng offering. Ang gisgutan diri ng igsoon, itawag siya mga igsoon o gasa nimo sa imong ugma, love offering. Ano lang gud? Pinaka simple. Pero yung tamang isod ka na, tayo sa piling pastor, maghatag na ko anak, panalanginan ka ko sa Ginoo. Mga isod sutiyan ka imo si Eli Soriano, nga kana ko nung paghatag sa tayo sa piling, nili na siya uso karon kaya ato pa na sa Old Testament. Pero mga isod, wala pa ang napulo kasugo, si Abraham, naghatag na siya anak. Pero kanang tayo sa piling, di may nasugo sa Ginoo ha? Kinabubuton to mga isod ni Abraham, na iyang ihatag ni Melchizedek. Sa diya, kita ko siya ni Melchizedek, samtang gikan siya sa pagpanaog sa kupat, ngadto ni Chedorlaomer, ang hari sa mga nasod, kuan man, gibihag man ang iyang igso, ang iyang pagkumangkon na silot, gigugod niya, gipildi man niya ang katong mga harian, napulo ka hari, gipildi ni kuan, gipildi ni Abraham. Sa diya igso, nagtakpo sila si Abraham o si Melchizedek. Ini si Melchizedek, batod pa sa Hebreano, itso siya mao ang paghulagway ni Kristo. Nitabo Kristo si Abraham, ihatag sa iyang tibuok ikapulo, gikan sa iyang mga inilog sa kupat. Si Abraham, wa sa ina sa Dios, Abraham, akong ipadala sa Melchizedek. Hatagi sa ikapulo, ako na mayon nga, magsuon nga, ang tithes nga ang offering, dili siya sugo sa Dios, pero inisyatibo siya sa una ni Abraham, kinsa nagtuo sa Dios, busa ang paghatag sa tithes sa offering, dili kasuguan sa Dios, pero maison buhat sa pagtuo. Pagtuo ni Abraham, nga iyang ipasalamat ngadto sa Ginoo. Pero dili man ako ato ang pinakasentro. Pero kini mga igsoon, nagtulbog man gud mahitungod sa gitawag murag kapani-paniha ba? No? Una nga, wa naman tay oras po. No, tay oras ato ra. Ako na lang i-shortcut ha. Dito ko mga igsoon. Dili pagdapunta sa Lucas
Oh. Lucas Kapitulo 6. No. Kaya nagistot man ta pinialan ng buta, ingon nga mga tao nakadawat sa kaluwasan, mao ni mag-igsuon ang atong katungdanan isip pinialan, no? Lucas Kapitulo 6 bersikulo 38. Unsay ingon dire? Paghatag o kini igahatag nga kaninyo. Maayong pagkasukod, dinasok o tinantan o nagaawas ang igahatag sa mga tao sa inyong sabakan. Kay pinaagi sa sama kasukdanan nga kamo nagasukod kini pagasukdon nganha kaninyo. No? Mo ni isulti. Bisa paghatag o kini igahatag nga kaninyo. Mo mga igsoon ninyo, kuan siya ganang prinsipyo ni siya mo ni ang prinsipyo. Kung ikaw maghatagon, ikaw pud paghahatagan. Kung dili ka maghatagon, dili sad ka makadawat kay wa koy muhatag nimo kay nanuman dalo maka. Mao na mga igsoon niya. So, ako na lang ning i-shortcut ha. Di na lang ko kayo maghatag o ka ng opinion ato, kamo na lang analisa, basta kayo na mabasa sa Biblia. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 8. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 8. Kapitulo 9 diya Migson. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 6 o versikulo 7. Nag-ingon diri o? Apan ako mag-ingon ini, siya nga nagapugas o kanihit, magaani usab sa kanihit. O siya nga nagapugas sa madagayaon, magaani usab nga madagayaon. Versikulo 7. Ang matang tao sumala sa ginatinguha niya diha sa iyang kasing-kasing. Sa ingon, tuguti siya sa paghatag. Dili nga nagapagulbol o pinugos kay ang Dios nahigugma sa usab ka malipayon nga nagahatag. So ang point nato diri maigsuon, no? Kay kini atong diskutan diri ikatulong nga point nato maigsuon, ngano nagitawag kag iglesia sa Dios? Ang rason ngano gitawag kag iglesia sa Dios, ang rason ngano gitawag kag iglesia ni Kristo, una kay nagsunod ka sa sugo ni Kristo. Unsa may sugo ni Kristo?